guys, good morning. Ning time mga guys, si Alvin o si Alex, nagsabot sila guys nga mag-usa sila pagpanagat guys. Matud pa nila magkupot kuno sila sa laod, parang ang isda jud kuno ila jung makuha. Mo nang gasabot-sabot sila guys nga magkupot sila sa pagpanubid. One man. Daghan di ay, pila ka buok? Uy. Ay, butang din, day. Day. Ayo lan. Ha? Dagan pa 12? Wow, grasya. Day. Ihayang saan ng konde, ihayang. Ay, sorry naman. Uwin. Ha? Uwin. Saan mo niya? Ala. Oh, sige kana. Wala ko bos. Luan ma. Ha? Nanas Juan uli na. Diba kontra. Si Kuan, si Ma'am Amy sa kunong tawagan. Kuha na sa Juan ba karon patawagan sa lulat kung kuha ba? Oh. Balik na po, ipuas abin, tipuas sa bagay picturean. Hindi pa manday na oh. Pus dayon. Ba na urot ang kahanan nagkuan kalorit. Akadolo si bahay. Igahin na to gi hubo at ilang kilo tong ay magtimbang ko ng kandolor akong bidyuhan kay na. Hinayon ra ba jud to mga saba to. Dai pagtimbang ko no dai be. Di man ang klaro bitaw di ta mamutbot. Ha? Be, kono dai. Kuan 10 kilo man kay mian. Oo, na natandugan na kaini. Ano ni? Timbangan ng gamay-gamay rato adin. Jamol na yan. Sus. Kimi 3 kilo. Kadulores. Pag kadulores na. Dira. Kanang gamay-gamay. Kanang gamay-gamay. Man kuno. Gamay po ng dag. Akin na. Akin na kayo mara gamay-gamay. Dus 1/4 man. 2-3. Ha? 2-3. 2-3? Kaya na lamig ito. Sige laman kay. Kani kay gamay. Gamay man gud bin oh. Ito ko na. Na dos ra o 4. Dili ka tarong. Subok laman ni balik. O kani ra kay 2 kilo. 2 kilo. Gagahin sa mugpapit. Ma'am Dolor, 2 kilo jud imuha ma'am kay agkuan. Katong gitimbang primero kay gibira mas mangliburay. Dus. Pila ra may sugilanong guys, ibalik sila ikaduha guys nga pagpanagat. Arang nahinong uwana guys, pero sige laman kay iuli naman pud sila. Atong makita guys, ug naa pa bay ikaduha nilang kuha niini. Mayo gani pud guys kay dunay mga id-agaw nila nga kugyan pud intaw manabok isa gauan og gabagjo guys. Ila man jud ning tabuon ning managatay ani guys, iyawat pud nga maka isda sila. Ako kay ba ni guys, ug napabay isda sa ikadudayon atong makita ni guys karon taud-taon. Kay pa man makadunggo ang usa guys. Duwa ta man nila. Ako pud mo lihok ra kung anak. Wa pa mauli eh. May signal na bay isda. Giwat. Wa isda to? Guys nga mo dunggo na. Itong to sa awahay tingali isda. Si Alvin. Ako ani guys kapayong-payong na kay uwan lagi ang payong makita mo guys. Buhat-buhat lagi ni Alvin og budunggo.
Tugnaw. Katugnaw. Karon pila ron? Karon? Pat kabo. Padayon ang patak sa ulan, guys. Kay mao may pressure sa among dapit ron, guys. Ang uwan ginagmay, wa ni hangin. Pero di pud angay ko kumpiyansaan, guys, kung managat jud mo na nga pagkakaron murag linaw man wa may hangin niara sila sa tungod ani kinama dakong duot sa isda, guys. Mo na nga ingkumpas sila kay nara mas tungod. Isa gauwan, guys, na nubid gihapon sila. Abunda man kayang pagpanubid ning amo ang dapit karon mo ana nga grasya jung nadawat nila, guys. Sa ikadawang higayon nakakuha na sila 4 ka buok. O pinaagi ning video, guys. Ako nang tapuson ning ako ang pagpasilip ninyo, guys. O ako miingon, bye-bye!